katotohanan. Sa Kaap. Ano ba daw sayang kaagi ka ron? No ganing sa kababay nga taga Cebu City. Ang ang dumatatampo, nagdasingan nga Elise. Recorded by Radio Mo TV. Pa, mangumpras ako. Sige nak. Pag-amping. Unsa nam sa kay tuyo ani ay? Yes? Asa ka? Niya pa ko sa bahay, padong kumulakaw. Balanta ka? Ha? Padong na lagi kumulakaw, uy. Mo gani. Pagdali na gani diha. Yan ako gawas. Unsa? Ikaw ba, wagit kay lingaw, no? Di ba na ka magpahibaw nga naadi kas gawas? What if ako dito? What if natuog pa ko? Tika na sa nimog what if, soy. Ang importante, nagkuyog daron. Gulit og mayo. Ha? Hoy, hoy, hoy! Magpakusog na sad ka? Ayaw, Jairus, ha? Ay! Jairus pa! Ay sus! Palagot-lagot mo ka. Pero if I know, di kiling sa kandoy. Siyempre, no? Pero makalagot lang, good kay sungugan kaayo. Nagsalik siya, kinahibaw siya kung saan niya na maulian na dayon ka. Okay, ikaw sad, kamay paray. Maulian na dayon ko. So, hitaw na kayo ng imong best friend mo, ay. Ouch. Sakita pa minahos best friend, uy. Huwag kay plano mo sulti na yangan. Nakagusto ka niya, girl. Wa, day. Mas prefer na ko nga ingon, ani. Dili ko gusto nga magubaon niya ang among friendship. Oh, okay, bahala ko. Basta ayaw lang yun ko badong ko, ha? Nga magmahay ka, kay huwag ka makasulti niya. Okay? Noted, girl. Uy, babay. Mata na, uy. Mata na, uy. Sa mukha ni mo, eh. Sabi, pangit-kit pa kayo. Kaadlaw na, uy. Mata na diya. Sige. Dili ganit ka mo mata. Gitikon tagag mayo. Ha? Uy. Di yun ang mata, ha? Di. Uy, Jairus, ayaw ba? Ayaw lagi. Sakto na ba? Ikaw mas bagong tikaron. Ano sa tuyo ni mo, uy? Pag island hopping, me. O pakuyugan kanila ni mama. Ay, wow! Ganahan ko, ana. Sige, pabuta ko kadita kay mangandam ko. Abti ka. Sige, pagdali. Salamat kay ni Uban kid kada. Bisag last minute naming nakapahibaw nimo. Ay unsaon nga kalit-kalit man sa guning desisyon namo, good. Okay, Ratita, uy. Timing man sa nga, wako'y duty. Maong go, ragid kaayo ko. Og usa pa, kamo na gud akong kauban. Pamilya na po lang akong tanaw ninyo. Ay, unsaon man sa guni si Jairus nga awahi na pud kaayong nagpahibaw nga may gusto di siyang ipaila-ila namo. Mao gusto niya nga badayon gid ko no aron na makabanding namo siya. Ha? Sikin sa man? Yan na rin. Hi, babe. Oh. Hi! Tita, hello! Babe, si Elise ako mang best friend. Liz, si Ashley. Uyab na ako. Uyab? Recorded by Radio Mo TV. Wag na, nauna na ko. Da, lami alagi lumsan sa duha ganina. Masyakit. Sobra. Sa tinuod lang. Nag-asyong baya sa ko nga naibot ipasabot ang iyang mga lihok diri nako. Amo nag-iingon mo. Assuming lang gid kayo ka, girl.
busy na ni Jairus. Pila ka adlaw na nga, wala siya manawag o magsamok-samok na ako. Sa una, hapit kada adlaw mangita. Karon, busy na kay siyang uyab. Bahala siya eh. Ako pinimo, pangita kag uyab at mapisik ka. Asa mo sa kumangita? Dali. Matatigag account sa usa ka dating app, ha? So, girl, mauro tibuhat nimo. Swipe lang nimo, kan di ka magkaoyan. Okay. Thank you, girl. Oh. Wait. Girl! Si Ashley man ni? Ashley? Ha? Ang uyab ni Jairus? Oh! Utay pa. Ngano naman ni si Dini, nga naman ni si Uyab. Kinahanglan may baw si Jairus, ani. Ilis, di lagi na tinuod. Dili siya may nagbuhat, ana. Ha? Kinsa man di ay? Ambot lang. Inusinti ra kay si Ashley para moapilan ng mga dating app, eh. Jairus, mas maayo man gud na kumprontahon nimo siya. Di na lagi kinahanglan. Pero... Sakto na. Ay, nagdauta si Ashley nako. Kung dili ka gusto, na kita'y mag-away. Jairus! Di siya mo Oh, ka na may ipakita. Ha? Kini, Unsa man na? picture ni Ashley o iyang laing uyab nga nag-kiss. Ubi ko no? Oh, diin man sa nini mo. Same na may company nga gitabuhat sa iyang laki. O, nakurot na lang ko, girl, nga nagkakita niyo. Mauto! Isundan ako sila. O, kumpiyansa na si Ashley kay wap siya makailan ako. Daan pagid lagi ko. Sikreto lagi kitog labok no bayhan nada. Siya ro na magdili pa mo tuo si Jairus ani. Karon, mutuo na gid ka? Ilis, please. Sakto na. Jairus, Sakto na si imong pagdaot ni Ashley. Naibawan ko ba? Ganong imo ning gibuhat? Kaya nagagusto ka man gud nako. O gusto nimo nga magbuwag ni? sobra naman sa ka, Jairus. Ano nga naman? Dili tinuod nga nakagusto ka nako. O, tinuod! Na in love na ko nimo. Dugay na. Pero wa ko'y planong dauton ang inyong relasyon. Kinahibaw ko nga bisan pagwa kay uyab. Dili mahitabo nga mahalon ko nimo. Kay best friend ra ko nimo. Oh, Ako ni gibuhat, ni giprotektahan ti ka. Ilis. So, kay ba? Di ay siya nga na-inlove ka niya? Oh, girl. Oh, niya. Sabay, paano ni girl? Maglikay na ko niya. Bahala na siya. Oh, Ilis, nagunsa man ka din eh. gusto kong magsuri nimo. Kalimti na to. Pila na kabuan ang nilabay. Gikalimta na po na ako. Hasta ba ko? Di kalimtan na nimo? Kaya ako dili na ako kaya nga kalimtan ka. Mahimo ba, Jairus? Sakto na, bi. Magsige kag pa-fall na ako, pero kung madagan ni ko nimo, pasagdan ra ko nimo. Dili ko nimo sauon. Sakit-sakit lang kas dugan. Ilis, sorry. Pero gusto lang ko nga mabalik ta kung unsa man ta sa una. Dili na ko kayang mawakan ako, Ilis. Okay, sige. Nahibaw ka nga dili ti ka maantos kay gawas nga mahal ti ka. Best friend ti ka. Pero, dili di ka ma-awkwardan.
Ambot lang. Hindi lang ako naon nga nakay gusto na ako. Ganun ako pumasad ang imong gustuhan eh. Ambot lang. Kay kung makapili palang taong-tao nga mahalon, dili ikaw ko mahalon. Pero saon naman, sa baday na ako nga na in love ko sa akong best friend. So, friends na tabalik? Best friends. Nigaan-gaan sa gyud ang akong pamati nga nakasulti ko ni Jairo sa tinuod. Pero medyo na ay awkwardness nga ma-feel namo sa usag-usa. Pero mula baw lang gyud ang kalig-on sa among friendship. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampon. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Elise nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong ipangayo awit nga nagalahan na iilang. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain ugapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit Carol RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Alvi. Sali pa na kusugtan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. It's not goodbye. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Elvi. Jerry, Mo na tinuod. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako? maglisod pa man ko pagtubag anak, Jer. Pwede hatagan sa kumuki kayon sa pagkunahon na? Okay, Ravi. Huwag man sa kumagdali. Makapaabot ako hangtod ka sa kamaluoy na ako. Asus! Atik-atik sa kada. Nga nang waman ko na ni mo sugta si Jerry nga may gusto man kaniya? Wa lang. Nga nung man lagi ko, no? Basta lang, basta. Gusto lang kong mahibaw kung tinuod ba gining iyan ako. Be, taod-taod na may ganito nga nanguyab ko nimo. Huwag ka maluoy na ako. Sa tinuod lang, Jer. Laluoy naman ko nimo. Masay, buot mo mong ipasabot. Ako na kang gisugot, Jer. Tinuod, be? O lagi, uyab na ta. Salamat kay Diha nga imo naging kong gisugot. Basta isaad na ako, Jer. Nga dili ko nimo pasakitan. O, Elvi, ako rin saad mo. Uyab na din mo ni Jerry, V? O, Joseph, nga na di ay? Walang. Swerte kasi nga ikaw ang iyong nahimong uyab. Joseph. Naibaw ko eh. Dugay na kayo lang kung gusto niyo si Joseph. Ha? Pag sure, uy. Bitaw. Dugay naman kung nakabantay anak niya ba? Nga mututok ni mo. Pero, wa siya swerte kay kita may nagkauyab. Maog yun. Ay, salamat. Domingo na kitugma. Makarelax na kit ko. Ay, ginawag pa si Jerry. Hello, Jer. Hey,
Ugma pa, Domingo man. Ano ako sa inyo, ha? Nga naman? Manuri ta. Kay kapay isig trabaho, uy. Niya, watay lingaw-lingaw. Sige, ikaw. Agad ako nimo. Ako lang ang anaon sa inyo, Ugma. Sige. Magpaabot ko nimo. O man, nalingaw ka sa itong pagpanuroy, gang? Gang? Nakalitan ko nimo da. Nagang ka na ako. Ganahala ko mo tawag ni mo, gang. Onya, unsa man akong itawag nimo? Gong. Kasi pag sa kong pinanggaw. Sa lang gong, eh. Gang na lang. Sige, gang na lang. Ay, sige na, ito na. Maulit na ta. Gang, pinakog mamahuli ta. Manood man lagi tayo ining kwarto. Love ko ni mo, dili. Sugo na pangutan na. Uy, masugot ka ko ni mo kung dili pa ta ka love. Masato pa. Musugot ka sa gusto na kumahitabo. Gang. Di na to mga bata, gang. Naibaw na ka sa akong gusto. Jerry. Gang, I love you. I love you. Recorded by Radio Mo TV. Ha? May nahitabo na ninyo ni Jerry? Wala kita eh. Huwag gabi makapukong sa mga kaugalingon. Unya! Unsa ko naman ako mamaptos ka? Simba ko sa taon day, uy. Ipakuandam nga mahimong inahay na. Pag-ampo lang yun day nga dili ka mamaptos. Kumusta man ka, gang? Okay naman, gang. Ako, anday, gang. Manangit ko ni mo, ah. Manangit mo, unsa? Muadto ko Cebu. Ha? Nga naman, gang. Ato na ko i-assign sa among labaw, gang. Ato sa Cebu. No. Kung mo na, malayo dahil ka na ako. Sige lang, good. Antos-antos lang sa rini, okay? Usar mo sa ko ka tuig ito ba? Nga, basta mangita kaglain dito, ha? Hindi ka na may tabo, no? Kay love, takay ka. Basta, ha? O lagi, promise. Promise kinaan ako ni mo, gang. Hindi ikaw sa ba? Lagi pang itaglain, ha? Paabutang ako pagbalik, okay? O, gang, magpaabot ko sa imong pagbalik. Maoda ang gool kay ng naong nimo, kagibiyaan ay kas imong gang. O, lagi tayo, eh. Ang saon, gibalhin man siya sa Cebu. Ay, mingaw man sa daini kung malayo nimo ang tao nga imong gimahal. Mingaw gina, day. Pagtawag lang mo, day. Aron sad ba, mawa sa din yung kamingaw. Hello, gang? Kumusta mo ka diha? Okay ra. Huwag kami ngawan ako. Ipangutan na pa ba na? Mingaw, Sabi nung parehas kita gibati, oy. Parehas kita. Mingaw, nasakay ko nimo. Sige lang, gang, ha? Antos-antos lang ako na ta. Kaya kung mahuman ako diri, ubalik na ko diha. Kung magminyo na time ta. Sige, gang. Paabuton gid akong imong pagpalit. Amping diha. Ikaw, sad. Amping pirmi. I love you, gang. I love you too, gang. Naunsa man ni si Jerry? Wala mag-chat na ako. Kung akong chatan, di mo reply. Ano man ni siya? Day, na ako ibalita ni mo. Ayaw lang kalain, ha? Ansa man na, Day? May lain namang uyab si Jerry dito sa Cebu. Ha? Sabo ka diho, uy. Diin ka nabalita agad. Ay, ni manggod ni. Niabot mo ko ako igagaw gikan si Cebu. Og iya ko nung nakitaan si Jerry dito. Nga may kaubang babae og sweet kung kaayo sila. Unsa? Kuan, kining... Sulti lang ko tinuod. Tug-ani lang ko. May lain ka ng uyab na sa Cebu. Oo, gang. Ug kasaylo ako, gang. Nakasa ako sa itong relasyon. Ano imo man gibuhat ako, Jer? Abi ba ako mahal ko nimo? Yes, mahal ka, gang. Mahal? May mahal ba dahil nga makahimo ka sa pagluit? Nadalang ko sa akong mga kauban din sa trabaho, gang. Hangtod nga, nakasa ako sa usan ako kakauban ug maglisod ako sa pagbiya sa maong babae, gang. Kaya gibaharan ko sa imong igsuong lalaki nga patyon ko kung akong biyaan si Irish. Unsa? Pasaylo ako, gang. Igo na. Di na ko maminaw ang imo katarungan.
mag-ayo-ayo na lang sa imong kinabuhi diha. Kumusta naman ka, Day? Okay na ako gamay, day. Kinahanglan kong move on. Di maayo nga masiw ko na ni Jerry kay nanabay siya ilain. Sakto gid ka, Day. Alkansi ka kung magsige ka guol-guol diha. Niya si Jerry, malipayo na sa bago niyang uyab, diba? Correct. Mao gyud. Ay, tuo di ay. Nangumusta dito si Joseph ni mo, Day, uy. Ha? Nakabalita ko nga, wala mo ni Jerry. Kay may lain naman din siya uyap. Basig mahimo na kong musuhod sa imong kinabuhi. Joseph. Ang tinuod, V. Sa una pa mo ko nakagusto rin mo. Pero ako'y nahimo kay uyab naman mo si Jerry. Pero karon nga wa na mo. Mahimo ba o hatagan ko mo higayon nga higugmaon ka? Sorry, Joseph, ha? Pero higalagad akong pagtanaw nimo. Ug anay laing pa. Elfie. O ako'y ikasaway nimo kay buotan ka. Pero unsaon man gud nga ako'y pagbati nimo. Sorry kit kayo. Okay ra. Okay ra, V. Dili ko mamugo sa babae nga way gusto na ko. Nagsabot ko nimo. Salamat, Joseph. Naon sa man ko. Pilawan ang tagabawan nga ipabuwag ni Jerry pero nganong hangtod karon. Siya pa man kitang niasa kong kasing-kasing. Ano man niya? Oh. Si Jerry ning chat. Kumusta ka? Kimingawan ako nimo. Kinuha ko. Nariak ang akong kasing-kasing sa iyang chat. Nanawag kita ya. Bahala na. Ako lang saan tumakoy na. Hello? Kumusta naman ka? Okay ra. Okay ra ko. Huwa kami ngawan ako. Mahimo ba, Jerry? Gibingaw na ko nimo ka. Mahimo ba ako tawag ugang? Masabot ka masakitan ko. Ikaw pagyapon ang akong gimahal. Ikaw pagyapon ang niyas kong kasing-kasing. Kalimtin ako kay Minyo na ka. Huwa pa may makasal. Kung may gayon pa nga magkabalik ka. Jerry! Nakiguban ko ba yung babae pero ikaw pagyapon ang niya permis akong nahunagan. Huwag nangandag ito. Nga magkita ka pag-usap. Huwag mahagdan, huwag magakusti ka pagbalik. Jerry! Ang gulo na akong hangtod karon, mahal pa na ako si Jerry. Ug panahon na lang ang magbuot kung abuto ni pagbalik sa mudan. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. May kadumay higalan kaagi ni LV nga taga Tubuso Negros Oriental. Uban sa awit ngayon kita ngayon. Awit nga regalohan. It's not goodbye. RMN. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Mana so sa ka Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Emma. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, balik og pagtugtog sa awit nga naguluhan. I never knew love. RMN Drama presents Handumanan so sa ka
Amen. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga nagtuyo sa Malita, Davao Occidental. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Emma. Recorded by Radio Mo TV. Robert, dili pa ko rin din butang, ha? Di ba ako nag-eskwela pa ko? Di ba ako mananginit sa bangin mong lawas ron? Padanas kayo sa mong lawas, Emma. Ako'y bahala ni mo. Robert. Ginoo ko. Pila na ko kaadlaw nga dalit. Saan na lang kumaptos ko. Patay gid ko ning mama kong pananglit maptos gid ko. Dili ni mahimo. Ako pa hibawon si Robert ani. Usa? Nagduda ka mabdus ka? Oh, Robert. Unsaon man ni nato? Sinahay ka pala ka. Andam ko mabarog sa tong anak. Pananglit ug mabdus ko ka. Salamat, Robert. Pero aros pag siguro, magpalit na tagpiti. Positive. Mabdus gid ay ko. Ay kakol. Matod ko andam ko nga mabarog nimo ug sa tong baby. Inom na. Ay napakilak. Uy niya. Mga tubang baka nilang magpapa na ko. Oo, Emma. Bugo ka nga pagkanak. Di ba niingon ko nga di sa maguyab-uyab? Pasaylo ako pa. Dong gusto na. Impaunsa pa mo na ni mo nga naa naman na. Asa naman ang lalaki nga nakapamabdos ni mo, Emma? Ingon siya mga muanhi daw siya. Paniya ka dayon. Kay gusto kong makailan ang tawana. Opa. Dili siya makontak. Ginoo ko. Robert, maluoy ka. Tubagain taon ko. Ayaw na paglao matong tao nga nagpamabdos nimo. Kay klaro na lang. Wa to'y plano nga muako sa iyang obligasyon na nimo. Igo ka lang kitilawan na to. Pa. Nakpaghilom na. Ni Arami, dili ka na mo pasagdan. Kining nahitabo ni mo karon himoa kining leksyon. Og paning kamot para sa imong kaugalingon. Ingon man sa umaabot nimong anak. Ma, okay na ba kung ibilin ako ni mo si Inday? Ha? Asa man day ka? Mangita akong trabaho, ma. Dili pwede nga isalig ako ninyo ang tanan na mong kinahanglanon sa akong anak. Emma. Kinahanglan ko ni buhaton, ma. Para sa akong anak.
intawan. Ginadawat sa akong gi-applyan ng groceryhan. Maayos sad kay dili ra kayo layo ang mall sa amo. Dili ra kasag pliti. Salamat, Lord. Makasugod agad intawan kong trabaho, ugma. Here's your receipt, ma'am. Ganahan ko nimo. Unsa, ma'am? Makadani ang imong mood. Keep that up, ha? Mas maayo gid nga smiling kang moatubang sa imong customer aron maganahan sila balik-balik ninyo. Salamat, ma'am. Tip na ko nimo. Unsa, ma'am? Sige na, kuhaan na na. Thank you kayo, ma'am. Balik-balik. Mauding nagsigitog pang regards nimo ang tagalaing department kay kusog mo na kay kamo pahiyom good. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Naamay nagsige balik-balik din hi. Mura kada adlaw kina siya mohapit din hi kay manglili ko ni duty baka. Kinsa man? Si Michael. Ha? Ibugid kaayo siya nimo girl. Ningon ganito siya nga atgan kuno kaniya inig-uli kay makigistorya siya nimo. Unsa? Makauli na gid intawon ko. Magdali ko, Bi, kay gimingaw na kayo sa akong anak. Ay, ma. Kaila ka na ako? Ako na ising Michael. Ikaw ang... Oo, ako may sige pang regards ni mo. Michael, sorry ha. Pero ang tinuod, awa ko'y time para ani. Naan ako'y anak. O gusto na akong i-focus tanan akong oras o atensyon niya. Yeah, ma. Grabe so gaday uy. Wa man lang gid mo tagig chance ang tao nga maka-explicar nimo. Gibastad naman dayon nimo. Dahil naan ako'y anak. O dali ko gusto nga mulaom siya nako. Usa pa, di ka na sa kong nasakitan. Kalit lang nawa ang amahan sa akong anak nga, wa ko mahibaw kung naun sa ug-asa na karon. Pero day, dili man parehas ta ng lalaki. Unsa may kasiguruan nato nga dili sila parehas. Kana sila, maayo lang na sila mustorya sa una, pero kadugayan ay na lang ta. Parehas na silang tanan. Emma. Ikaw? Nianasad ka? Oh, Emma. Og pag nadaan na dilag sugot, kay gikan karon, kinaawat mo. Kuwaon ti ka din. Og ihatod ti ka sa inyo. Michael, Seryoso ko nimo, Emma. nakalitan lang ka. Sa ako rin giingunan ako'y anak. Pero wa kay bana. Michael, Sagdi kong ipamatuod ako nimo nga ganahan ko. Og seryoso ko sa kong tinguhan nimo. kapuyon ka lang. Agong ka po yun. Mupahoy ko. O man, balik na sa. Ay, ambot ni mo eh. Kay asag uni mo eh. Emma, bangon diha. Nakay bisita. Duka pa mo eh. Kasi may bisita na ako. Michael, man kuno iyang pangan. Nagstorya na ganito sa imong amahan dito sa silong. Gipatagay sa imong amahan. Murag, nauga na lang to na kay murag hubog-hubog na ramag ito da. Unsa ma? Ayo kay nagmata ka na diay, Ima. Ay, Emma. Ba? Baka sa'yo ba niyo nagtagay? Imo naman hinoon naghihubog akong bisita pa. Mas mayo ng hubog karon maklaro na to tinuod. Kay ingon sila kung hubog ang usa ka tao. Masulti niya ang tinuod ang tumong o kibati.
Pa, Sir, seryoso lagi ko sa imong anak. Kung sugto lang ko niya, di na ko siya pasagdan ingon man ang iyang anak. Andam ko siyang pakaslan. Michael. Unsa man, nawasan na ka? Oo. Salamat ha nga. Di pa katulog sa kunin mo sa inyo. Kinahanglan. Dili sa kumusugot no nga, papaulion kang hubog. Maunsa pa lang unya hinuon ka. Sa sunod gani, kung muinom ka, pagbilin o para uli. Ang tinuod, di bid ko manginom, my God. Niinom lang ko ato, isip, respetar sa imong umahan. Michael, seryoso ka gidain ako. Emma, di ko buang nga mag-usik-usik sa kong panahon ng effort na watubang sa imong pamilya. Kung binuang pa rin tanan ako, ganahan ko nimo. Kung tinuod ang akong isulti, kung imo lang akong sulpon, andam kong pakaslan ka. Michael. Di ko gustong mag-desisyon na ka. Hatagan kag oras o panahon sa pag-una-una sa tanan. Anday kong magpaabot hangtod nga magustuhan ko nimo. Gusto lang kong masayon ka nga niyar ko din ibig. Michael. Open my eyes. Kumpara imo gid yung usa ka tawo, andam siyang mudawat sa imong kagahapon. Tungod sa nahitabo nako sa una, gilingon anak kadali para nako nga ihatag akong pagsalig og balik. Pero tungod sa sincerity ni Michael, girisgo kog balik sa gugma ug wa gid ko magmahay. Tungod kay sa pagkakaron, malipayon mis among kami niyoon uban sa among tulo ka mga anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Emma nga taga Malita, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang gipangayo awit ni Reguhan. I never knew love. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haga ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Tungusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Hinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagawit. I-address lang na ining dulamanon ang dumanan sa usagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanunood. Ayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminahon nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Enan. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, On Bended Knee. Recorded by Radio Mo TV. Bay, tanawon akong kachat oh. Guwapa kayo. Bito no? Uy, filter man ha. Basig gwapar na ha, tungod sa filter ha. Kung sa kanas personal no? Kita ko yun is personal eh. Mo gini iyang naong. Mo ba? Enan, give me your phone. Patay. Ma'am? Nahibaw ka gid nga dili pwede magdaog phone dinhi sa school. Pero ma'am. Give me your phone. Giingnan ta na bitaw ka, gadili pwedeng magdaog phone sa eskwelahan. Gahi gid kaayo kag Sorry ma. Sorry, sige ka lang sorry. Pagitag paagi ka makuha to ni balik. Kaya dili na ko matubang sa imong maestra. O ma. Ay sus, maproblema man ka na eh. Kasayon na sa pagkuha ng balik ha. Sa iyong gutaon? Ikaw pa? Alakas naman mo sa mga babae. Anong di man na nimo gamito ni imong charm para makuha ni mo balik imong cellphone, ha? Ha? Kanang charm ni mo. Sos, kadali na. Diskarte. Diskarte nas, ma'am. O diri na to may bawan. Kung unsa ka kamayang laki. Pwede. Sige, suwayan ako.
Ma'am, oh. Unsa man ni? Snacks, ma'am. Maori gianhin mo sa faculty office? Para maghatag na ko ani? Nga naman, para mauli na ako nimo ang cellphone? Badlongon, gid kaayo kabisag unsaon inan. Dili, ma'am, eh. Pamawi na ako sa kong kabadlungon, ma'am. Sorry kay ma'am. Niya, sa may tanaw nimo. Nadutlan? Ha? Dutlan? Ang butlang. Huwag siya reaksyon. Napaklay ka. Dong, inan. Ganas, ma'am. Adto ako sa faculty office after class. Uwara. Okay, ma'am. Yay, murang nadutlan yun ah. Kuyogi ko mag-dinner. Unsa, ma'am? Na ako'y problema karon. Maong nagkinahanglan ko og kauban. Og ikaw ang gusto na ko makauban kay for sure. Dili ka gid magpabadlong. Kay para ihatag na ko nimo ang cellphone, dili ba? Oh. Mao man ni ang hinungdan nga nung naghatag ka na kog snacks, di ba? Well, anyway, ayaw ka balaka. Kaya ako may mubayad sa tanan. Nagkinahanglan lang gyud ko og kauban. Okay? Okay, ma'am. Wow! Busog na busog, oh. Daghan kay kagi-order, ma'am God. Pero gipaagi lang og tabi-tabi. Kurot ng gihapon. Mga puti busugan ako, ma'am. Wasag ko magmahay nga, gidaghan ako ang gi-order. Kidaghan ang istoryahan. O, nindot naman din ikastorya, enan. Ikaw sad, ma'am. Lahi akong pagtuo nga batasan nimo. Abi na ko istrikta ka. Daan man ikay kang ikauban o ika-istorya. Enan. Kis-kis kuko, be. Kis-kis kuko. Mayawa mo discard niyang migo. Ay, labi. Kuha ang ginako ang iyang pagsalig, lad. Kinahanglan nga, makagusto siya nako. Recorded by Radio Mo TV. Buwak? O, ma'am. Para nimo. Salamat. Murag, ka-special ba na ako, ani? Espesyal naman good ka, ma'am. Sukad nga nakaila ko sa imong batasan. Gawa sa imong pagka-maestra. Thank you, dong inan. Kaya kung dili pa ka maestra, ma'am, kipanguyaban na ka. Oh. Kung dili pa lang sa tika estudyante, sugton dayon tika. Sa ato pam, kay estudyante man ko nimo, dili ko nimo sugton. Suway panguya para mahibawaan nimong tubaw. Ha? Uyab na mo? As in, uyab na yun? Oo. Oh. Misugot si Manang. Amawa gini mo eh. Ako pa. Og, unya na nako siya biyaan kon makakuha na ko sa cellphone. Unya, makagraduate na ko. Phone, oh. Ma'am, nahibaw gid ka ha nga dili na mo yakong giapas? Nahibaw ko. Pero gusto lang gini akong iuli nimo. Ay, kung naapaunta na ako akong anak, ganahan unta ko nga makaila kaniya. Pero unsaon, kikuha man salbahis niyang amahan. Sigurado ko, ma'am, nga gwapa gid ang imong anak kay gwapa man kay ka. Gwapa gyud. Pero dito siya naliwat sa iyang amahan. Wa gani siguro makakita kaniya, makagusto kaniya. Oh, di na may tabo, ma'am, eh. Kay ikaw ray pinakagwapa para nako. Inan. Amaw gid ka, Brad. Nakayagid uroy ni mo, no? Ako pa. Gamay na lang pag-antos, Brad. No, Brad. Makagraduate na kita. Congrats na to, Brad!
congrats ako. Yehey! Ato na ko, Brad. Bye! Dali-dali kag uli, day kay naglikay ka ni Ma'am Miriam. Oo. Di na madawi. Lord, una ko magkunahuna. Nako, nangita ra gito nimo. Oh, pangambot lang. Basta kay, dili na ko magpakita ni balik. Salamat kay dali kay ko nga nakakita og trabaho. Og sugudayon ko. Hi, Anan. Right? Anan, right? Oh, hello. Oh. Bago ko din eh. Dugay-dugay na ko din eh. So, if you need anything, just let me know. Ako'y bahala ni mo. Sa? Nakagusto kasi mo kauban sa trabaho? Yay! Lahi na saan ng biktima. Dili, Brad. Karon pa kung may bati ini. Ha? Makaingon lagi ko nga love na gini. Nadutlan ko niya. Naku, ayay ka. Mo nagsiguro na, Brad. Sa pa'y ipaabot mo. Panguya na yun. Ha? Manguyab ka na ako. Dali asad ko. Ang siya dugayan. Pagka-realize na ako nga na-inlove ko nimo, wala ko magdugay-dugay pa. Kaya dili ako gusto nga maangkon ka pa sa uban. Sige, God. Total, ganahan man sad ko nimo. So, unsa pa may dugayan, diba? Kita na? Yes, Inan. Kita na. Babe, taon-taon naman kitang managuyab. Pero wa pa maghapon ko nimo ipaila-ila sa imong mga ginikanan. Maglisod ko pa ila nimo sa kong papa, uy. Kay stricto kaayo. Sa ako na lang ka, mama, ipaila-ila. Oh, ikaw? Ikaw mauyuyab ni Grace? Imo siyang anak? Nakaila ka niya, ma? Nakaila ka ayo. Siya nga kung giingon ni mo nga dakong sayop nga nahitabo sa kong kinabuhi. Kay na in love ko sa lalaki nga igo akong gigamit. Unsa? Ma'am, sorry. Grace, paminawa ko. Pahawa. Kiwa ka may bagon sa resulta sa mga gibuhat ni mama. Grace, mahal ti ka. Pero mahal na ko akong inahan. Mong dili ti ka mapasaylo, inan. Lakaw na. Samta makapugong pa ko. Grace. Atong higayon na gid ko nakaingon nga gigabaan ako. Tungod sa ako mga gipangbuhat sa mga babae. Kay kung kanus ako nagtinarong og tinud-anay na in love, mausay dili na nako maangkon. Ako mo isad-an sa tanan. Jantos na ako bahala og sakit. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong suwat tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito may higalan kaagi ni Enan nga taga Inayawan, Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagulahan Unbended Knee. Ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Mana sa ka. Ay ikaw pa rin, sinta. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ina. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan hanggang ngayon. RMN Drama presents Handumanan.
sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Tabuk, Mandawi City, Cebu. Ang ato magtatampo, nagdasangan nga, Ena. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Ina. Grabe siya. I love you, Dayon. Huwag siya lugayan. Mailog pa lang unya kaslai. Mo nang disulti na ko daan mo sa akong feelings. So, nanguyab na ka na ko, mao ba? Oo. Sagtan ba ko ni mo? Ina? Ha? Kamu na ni Chito? Oyab na mo? O, Day. O niya, ang inyong pag-eskwela? Ay, mga maayo biya mo grado, ha? Basig maaptuhan ang inyong pag-eskwela, anak, Day. Dili, Day, uy. Bisan tuod og uyab na mi, pero dili mahitabo nga pasagdan na mo among pag-eskwela. Dako og salig ang akong ginikanan nako. Og dili ko gusto nga mawa ang ilang pagsalig nako. Pag-amping lang yun, nak. Dili magkanamo pungan nga mag-uyab-uyab ka. Basta kay pag-amping lang yun, ha nga, dili madaot ang imong pag-eskwela. O, ma. Salamat sa inyong pagsalig, ma. Oo, kay naibaw man pud ko nga tarong ka. Nga dili ka badlungon sa ama sa uban. Pero kung mahibawan gani nako, nga masipyat ka, pasayloan na lang sa kong daan, ha? Kay paunangon tayo kag piskwila. Pa. Huwag mo kaya ang kabalakan. Kay bawa bitaw ka. O kay bawa tang duha kung sa'y angay na itong buhaton. Magampi na kita, Maglikay na lang kita, Chito. Para sigurado gid ba nga dili ta madiskrasya. Kung yaon sa may buti mo ipasabot. Ay kung ingna nga. Kutob sa mahimo. Dili pwede nga na may tabo nato. Di ko masugot, uy. Chito. Ayaw gito pa da, girl, ha? Girl. Ano naman? Mahadlo ka nga biyaan ka niya? Girl, dili na mo isukdanan sa love. Kung mamugo siya, o niya dili ka ganahan, wa na ganay ayo. Girl. Ay kung ingna nga mo balipad ka. Chito. Ano duha-duha pa man ka? No, ito din niyo. Mahadlok lagi ko. Sus, ay lagi gadlok. Naibaw ko kung unsay buhaton. Ramti ka mo mapdos. Saliki lang ko. Chito. Ganun kasakaon man ko. Ayaw ko king namaptos ko. Dili. Dili ni mahimo. Magpiti ko para sigurado. Positive. Diyos ko. Maptos ka di ay ko. Recorded by Radio Mo TV. Unsay mablos ka?
Kung nahibong ka, labaw pa kung nahibong nga nung mabdos ko. Ganit pasaling manunta ka na ako nga dili ko mamabdos. Pero nagamping man ta. Unya, unsao man nato ini ron? Ipakuha na. Nabuang ka? Dili pwede, Chito. Ato ning barugan ang resulta sa tong kabuang. Huwag sa ko nang ingon. Palayason ta ka din eh. Pa. Imong giguba ang akong pagsalig ni mo, Ina. O nga sugod ka ron. Bahala na kasi mong kinabuhi. Pa. Paitas akong kinabuhi. Mura man kong iro nga way tag-iya dinis karsada. Oh, food oh. Ha? Ako, na? Oo. Ganyan na rin ko nakabantay ni mo din eh. Sige na, kauna. Salamat, Mama. O gumani mo kaon, sultihi ko kung unsay na itapo ni mo. Mao ba? Oo. Og dili naman sana ako makontak ang akong uyab. Wala gid siya magparamdam na ako, sugad kinahibaw siya nga maptos ko. Kaluoy ni mo ay. Ang uban ako? Ha? Asa man? Naman ko'y girintahan nga unit dool sa akong eskulahan. Ako'y bahala ni mo, tabangan ti ka nga makabangon ka og balik sa imong kinabuhi. Crystal, salamat yun kaayo, ha? Salamat sa imong pagtabang na ako. Wa ko kahibaw kung saan di ka pagbawas. Susoy, ayaw ka bala ka, anak good. Nalipay ko nga naila-ila ti ka. Sa tinuod lang, may nungdum ko sa kong iksuuli mo. Hain man di siya? Wa na. Namatay siya kadaghikog. Ug gibasol na ko ang akong kagalingon. Kay kung naapalang unta ko pirmi para niya, dili unta siya maghiko. Mao ba? Mao nga, ikaw, gusto kong mahibaw ka. Nga naara ko pirmi para ni mo. Ingon anak tika ka-love, Ina. Salamat kayo, Crystal. Okay na siguro ni akong isulubon para sa birthday ni Crystala. Dili man ako gusto mong kawasoy. Kidaghan og tao. Mauwaw ko. Pero gusto niya nga ipalaila ko sa iyang uyab. Bahala na. Kadito ta bitaw. Ina, si Tito akong uyab. Tit si Ina, akong best friend, sister. Oh. Ina. Maora niya ako masulti. Ang pingi ang akong amiga. Ayaw siyang pasakiti. Maora na. Ina? Ina, asa ka? Dili pa di mahibaw si Crystal.
Kay masakitan siya nga si Chito ang amahan sa akong anak. Maubas maayo pag mulayas na lang ko. Masahilo ako, Crystal. Usahay, kinahanglan natong likayan ang kamatuoran para dili ta makapasakit pa og laing tao. Binaha ang mga tao nga importante sa atong kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Ina nga taga Tabuk, Mandawi City, Cebu. Uban sa awit, ngayang kipangayo awit nga nagulahan hanggang ngayon. Ang mong kaagi gibuhatan na do sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw. Okay, bili